Kung natay mga sala, i-confess na to kay God. Kung natay mga sala, bisan pagagmay nga sala, bisan pag mo yung kagamay ra ni nga sala, pariha ra na sala. Kung kabalo ka nga mali gyud na siya. So i-accept nato ang mali o nya i-surrender nato kay God ang mga mali nga nahitabo nga nahimo nato sa atong kinabuhi. Dili nato itago kay ang Ginoo dili buta dili bungol, nakita niya ang tanang nahitabo sa imong kinabuhi. Nakita niya ang imong kasing-kasing. Kung tinuod ba ang imong kasing-kasing o dili, nakita niya kung nasuko ba ka o nalipay ba ka. Nakita na niya. So dili nato matago ang atong gibati sa Ginoo kay naa siya nga nagtan-aw sa imuhang kasing-kasing. Much better kung i-surrender na dayon nato. Syempre di ba makabalo man gyud ta ana. I-surrender nato ang mga mali. Okay? Para magiyahan ta sa Ginoo og kamaayuhan. Pareha kay David, gi-surrender niya kay God. Surrender siya, naingon siya, nakasala ko Lord, di ba? Nakasala siya. So mao punay dapat nato buhaton sa atong life nga i-surrender nato atong mga sala. Yes, si God nakakita sa imo nga nakasala ka, pero dili na siya mag-una-una. Gusto sa Ginoo nga kusang loob nimo i-surrender ang imong sala para mabag-o ka niya. Yes. Kung gusto ka mapabag-o sa Ginoo, i-surrender nimo ang imong kasing-kasing. I-surrender nimo kay God ang imong sala kay para mabag-o ka niya.